Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta? O maayong hapon kaninyong tanan. Anay nasa kaninyong alagad, Brother Aquilino Valencia, matud kaninyo nining mga lagi kong lamdag sa kinabuhi nga gikan sa pagtulon ang PBC. O kini maumpag kini kung mao kining dulmanon kanunay ininyong mabati sa matag adlaw Domingo. Kung nagapanginaw ako nga pinaagi niini, malamdagan kamo. Pinaagi sa paghatod nako sa Biblia ug uban usab sa mga referensya nga dili supat sa kasulatan. O magapanginaw ko nga sa tanan karon nga nag-view sa Facebook o sa mga radio set sa nakalaing dapit, ako mga magapangamusta kaninyong tanan karon. O magapanginaw ko nga sundon lang ninyo kini maong pagtulunan nga inyo kanunay gi pamatian. Mao kini ang pagtulunan sa PBC mga gitukod sa balaan nga magtutudlo, Divine Master, Master Tomas D. Eugenio Sr. O nining tungura mga higala sa dili pa ko moadto sa unahan, sa ako nang giingon sa niaging mga Domingo, kung aduna kamoy mga gimulo sa inyong mga lawas, magkuha kamo og sudanan sa tubig, o ibutang inyong kamot, kay akong panalanginan. Kay maura man gihapon mo inom ka mong tubig. Basta bintaha na lang kini nga pinaagi giniinig nga kun dunay kamoy mga balatian sa matag usa ka lawas kaninyo labi na kanang diabetes o kanang mga high blood o uban pa mga gibati sa lawas, kidney uban pa. Minom lang ka nining tubig nga akong panalanginan pinagi sa ngalan sa balaan ko magtutudlo. Og usab kamo hangyo Asia pinagi sa tubig nga inyong pag-iimnon, inyo lang lutukon ang pagtawag sa ngalan Divine Master, Master Tomas D. Eugenio Sr. nga mga Espiritu Santo kaluy ako o panalangi ang tubig nga imong pag-iimnon. Usab mo lang kana ang akong ihatag kaninyo kay ako mag-iingon karon. Master, aron sila may bawo nga ikaw mao ang tinuod nga Dios, panalangini ang tubig nga naa sa sudanan nga ilang pag-iimnon sa matag adlaw. Manghinaot ako nga pinaagi niining akong paghangyo kanimo aron maila diha kanila nga ikaw mao ang tinuod nga makaayo sa bisan unsang klaseng sakit. Busa kung kinsa man pananglit nga nagahimo niini Master, panalangini ang akong mga paghangyo kanimo aron maila nila nga ikaw ang matuod nga Dios nining kapanahonan ka. Wasa mga higala ug mga kaigsunan, buhata ka na aron kamo makabaton kamo kaayuhan sa inyong panglawas. Og dining tumura mga higala ug mga kaigsunan, niadtong mga miaging Domingo, kini ba si Yunerki kanunay lang gyud siyang magpadangat og mga mensahe pinagi sa text message. Gani ingon pa niya siyang message o text message ni adtong pitsa 4 ning bulan sa Hulyo 2021. Matud ni ining iyahang text message gingon, "Oy nasayop ka kay una pang nagwali ninyo si Elpidio de la Piña nga nagwali nga Espiritu Santo. Wahi mong namutbot." Matud pa ni ining iyang text, naguna si Hari de las Frutas or Elpidio de la Piña, mga bakakon kamong magwawali. Muna iyang mga text, pero hinahinayon ko pagtubag kining iyang mga text message mga higala. Dili man pwede nga dili na ko niya siya tubagon. Kay iniliging wa man gud sa kahibaw nga kana si Elpidio de la Piña una mi intaw nagwali dinhi sa Cebu. Ang una dito sa Duay Arbi, ang Duay Arbi pagani dito pa na sa Laho, Gurudul Laho. Hangtod nabalhin din ha sa Puente Osmeña, tapat anang taas nga building sa Metrobang. Naa sa second floor. Ang ibabaw ana ang DYFX sa Iglesia ni Cristo nga estasyonan. ug ang ubos DYRB hangtod nabalhin dinhi sa
si Padilla. Ni atong panahon na si Elpidio de la Peña nagwali, ang iyang giwali si Maria Sinukuan nga mga Espiritu Santo. Kumo nga among nahatag ang pagpasabot dito ni Elpidio de la Peña nga kanang Espiritu Santo dili intaw na babae. Kay iya man gipamatud-an nga si Maria Sinukuan mao ang Espiritu Santo kay maglilipay. Kinsa man kuno ang mulipay daw kuno sa lalaki, ang babae. Busa ang lalaki malipay kay gihatagan magkalipay kuno sa babae. Busa among gihatag ang hustong hubad rukon sa ng Espiritu Santo, ang gender ni Ana na aramay duruha, male o female. Paggamit nato sa Biblia sa English version, mga higala o mga kigsuunan, siya na ang gigamit, dili hina na ang gigamit, dili she. Kani basahon ko kining nakasulat sa John chapter 14 verse 15 hangtod sa 16 nga atong pagbasa. Pamatik gani ingon niining nagapay, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter. Sa ato pa ang gender iniini ang he, dili female. Kay ang female pa, she unta. Ingnon unta ni sa pagpahayag, I will pray the Father and she shall give you another comforter. Kanang comforter mo na ang laing manalapan ng mga Espiritu Santo. Busa na awawan sa Elpidio de la Peña, ni undang ang iyang tulumanon din sa istasyonan sa DYLA. Dito may anak sa DYRD, hantod, may balhin mi din sa DYLA. Hangtod wa na siya muhatag og programa diri sa DYLA kay nawawan man siya sa iyang pagpatakag pahayag. Dayon kung sa iyang sunod nga text message, ingon din siya, si Elpidio de la Peña, siya ang Espiritu Santo. Ikuha man daw na si Elpidio de la Peña nga mag-ingon nga siya Espiritu Santo, si Maria Sinukuan mining taon ang iyang gipaila. Muna unsay iyang tubag sa ikaduhan niyang text, B. Mas labaw kang way karsayuran, dili siya bitaw. Nga tanaw dili bitaw siya maoy Espiritu Santo. Si Maria Sinukuan, gilaktod ko lang na kay taas mo tani, raas na kaayo. Taas na daw kuno kaayo. Birhen Josefina Maria Sinukuan, maunay iyahang giwali, pareha mong butbuton. Nangausap ang iyang tenor sa iyang text. Primero to si Elpidio de la Peña, nagwali siya, may unang nagwali. Nakaibaw siya na kami ang naguna pagwali may ito sa Espiritu Santo. Dayon iyan na giingon nga si Elpidio de la Peña, nag-ingon siya sa iyang text nga si Elpidio de la Peña maong Espiritu Santo. Sa diha nga ako nang giingnan nga dili intaon si Elpidio de la Peña maong Espiritu Santo, si Maria Sinukuan, ang iyang reply pagkasunod ni Yunirke, nahibaw daw kuno siya nga dili si Maria Sinukuan, gilaktod lang daw niya kay taas daw kayo. Unsa iyang gingon? Birhen Josefina Maria Sinukuan, mao nay iyang giwali, parehas mong butbuton. Tanawa. Og naa pa bitaw ni og sakto bitaw ni siya panglantaw pangunaw na. Naghisgot og Espiritu Santo, dugutan nato sa dili nato pag-uyon. Si Maria Sinukuan giwali ni Elpidio de la Peña mao ang Espiritu Santo. Unya nganong nagingon man ka nga si Birhen Birhen Josefina Maria Sinukuan, Espiritu Santo niya na Birhen. Busa ang Biblia, abi ni mo Yunirke na minaw mong gikagaron. Ang Biblia, basta magsukwahi na ganit ka sa imong mga ngabil. Giingon na sa Biblia, mo'y usa ka buang. Ang prueba niya na atong mabasa proverbio. Kinira bang proverbio? Sulat ka na sa anak ni David, na mao si Solomon. Kung basahon nimo ang kapitulo 1, versikulo 1, si Solomon, anak ni David. Unsay sulti ni David sa iyang madungog sa mga tao nga magsukway si mga ngabil, kingon. Mayo pa ang kabus nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil
ug maoy usa ka buang. Gitawag ang usa ka tawo nga magsukway sa mga ngabil, gitawag ni David og buang. Gawas pa ni ana. Ha? Naapay gipakita din sa Biblia nga gitawag naghungog. Kay og akong ingnon nga hangal-hangal man ka tingali, nag-ingon ka nga si Elpidio de la Piña siya mong Espiritu Santo, inya ingon na sa taas ra kaayo si Birhen Maria Josefina Maria Sinukuan, tan-awa ra gud nagkalugad-lugad murag kag nukos. Unsay bahayag sa Biblia mahitungod anang mga tao nga nagsukway sa mga ngabil. Giingon din sa Job Kapitulo 11 ug ang bersikulo 12 giingon, ang taong humog walay salabutan, o ang tao gipanganak ingon sa anak sa usa ka asnong ihalas. Ikaw nagsimbolo, ang tao nagsimbolo og asnong ihalas. Gitawag siya humog nga naman, nagsulti man siya, sukway siya mga bil nga mao sa kabuang, basta tawgon kani kabuang humog. Ang simbolika nimo asnong anak ka sa asnong ihalas. Muna ang naa sa sistema sa taong magsukway si mga wa siya maginulto siyang gipanulti. Ha? Tawgon pa ko niya namutbot. Kung butbot man na sila, ayaw po i-apel. Kung nabutbot na sila, kaya lahi may uparganan. Ingon pa gani ka sa imong mga text nga nangilog mi o mga teksto sa Iglesia ni Cristo, no? Sugin lang ta ka kung nakadungog ka ni atong panahon nga dunay programa sa DYFX pagsusis ka matuoran na ako si Danny Nakwa o si Jimmy Rosalihos na atong panahon na gani mismo ba gani ang mga iglesia, ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo ilang ikalain kung doon na may mga membro sa iglesia na mati karon labi na sa Facebook, ayaw ni ikalain. Kaya dito mi ni ana nga nagwali sa mi tag 10 minutos lang ang matag usa kay daghan man kayo mi sa nagalain. Ug nakadungog ka ni ato ni Rudy Maniha nga usa ka maestro diha sa CIT nga ang tema namo niadto ang Espiritu Santo ug ang kalayo. Matud pa sa among tema unya usay iyang kuan tubag ni Rudy Maniha kay mabasa man na diri ang tema namo sa Mateo Kapitulo 3 bersikulo 11 nga matud pa dinhi, ako man nagabaptisko kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol apan siya nga paulhay kanako labi pang gamanan kay kanako nga bisan gani ang iyang mga sapin dili ako takos sa pagbitbit, ang iyang ibaptismo kaninyo maong Espiritu Santo ug kalayo. Gibasa na ni Rudy Maniha unsay gibuhat, ingon din siya ang among mediator ato si Atty. Mix Enriquez unsay ang sulti, aduna koy buhaton magbaptismo ko. Ingon din si Atty. Mix Enriquez kung sa may gamit ko nimong baptismo sa magbukbuk ko gasolina. Moto nga kung giingnan tong iyang mga kauban duruha, ingna si Rudy Maniha kung buhaton na niya, kuan siya, malitson ka siya. Kaya kitawag si Rudy Maniha dito si mga kauban sa gawas. Di pangasab ni Rudy Maniha, ingon diyon siya nga, pawa ka mo Satanas, kamoy babag sa ako ang mga buluhaton na nadaot na noon tong duruha nga nagtambag ka Rudy Maniha. Karon kay gibuhat man na ni Rudy Maniha nagbubo, nakakita man gyud ko diha sa Plaza Independencia. Kanang nailingin diha rotunda at bang siya diha man ko nagtanaw. Nagbubo og gasolina. Ang nagbubo og katong iyahang bana sa iyang igsuon. Bayaw. Busa dito nakita kay nagpatuo man to si Rudy Maniha. Busa na nang panahon na nagingon ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo nga sila si Pipi Campos, si Tuluman na sila, Pipi Campos, si nag-usa, nagduha, kalimut kong usa na na. Ha? Ingon gani sila pag sulti. Nagkaparihas daw punumi og sanina nga puti apan sa tumoy gipiko. Ngano na ingana pagkasulti? Tungod kay ang among pagwali mahitungod sa Espiritu Santo nga kinsa ang among gipamatud-an mao si Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Pusa dili ka makaingon ana kay ang among pagwali dito nagpariha nga mo ang sitas sa Biblia. Mo nang iyami giingnan nga nagpariha daw punumi og sanina pero ang tumoy gipiko. Kay ang ilang giwali nga mga sitas mausap ang among gigamit.
makunami, ulahin na sila ang mga ministro. Busa niya ng tungura, alang sa imong kasayon, wala may ingon nga nangilog mi. Ang Biblia, free na siya tanan. Dili na ingon nga imo na. Ako ni, no, tanan. Kung muhaon ka ng mga sitas nga imong ipambasa, katumanan ka. Pero dili kali na muhaon, munang giingon nga di gyud pwede ang kuno na sa tao, ang kuno na sa usa ka pagtulunan. Ingon ni ana mga higala karon. Unsay gihatag nga pagpadayag sa Biblia may tungod anang mga nagsukway sa mga ngaben? Ingon ini nagapayag sa Proverbio kapitulo 18, bersikulo 7. Sa King James Version nga atong pagabasahon. Ang bapa sa usa ka buang mo iyang kalaglagan ug ang iyang mga ngabil mao'y litag sa iyang kalag. Kung magsulti na ini usa ka tao, gitawag ng usa ka buang mo iyang kalaglagan ug ang iyang mga ngabil mao'y litag sa iyang kalag. Pero kung ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko, kining gitambayungan sa Protestante ug Katoliko mga higala, ang bag-ong may balita Biblia unsa na diri sa pagpahayag kanang Proverbio 18 atong basahon kining nakasulat mga higala ug mga kaigsuonan. Giingon ini ang pagpadayag. Giingon kung siya musulti, nagdaot lang siya sa iyang kaugalingon, may malaang man siya sa iyang kaugaling mga pulong. Malaang ka, di ba? Nag-ingon ka nga si Elpidio de la Peña, siya maong Espiritu Santo, sa diha nang akong gisulti, dili intaw siya mao ang Espiritu Santo si Maria Sinukan, di ba nabalhin ang imong huna-una? Pusa nalaang ka, wa ka maghuna-una nga ka na mga dapita nga gipamaturog ni Elpidio de la Peña, dili siya maong Espiritu Santo, ikaw ra naguna-una, ikaw Yunerki Amergarbo nga naas Carmen Bohol. Pusa unsay madangatan ang tao niya magsukuhay sa mga ngabil, ipaibabaw ko lang pagbasa sa kapitulo 18, versikulo 7, aris ibabaw sa versikulo 6. Gingon, sa Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko ang bag-ong mayong balita. Tungod sa pagpataka o bukas sa iyang baba, ang buang-buang makatilaw og sarpa. Makatilaw kag sarpa o sa mga sarpa nga imong matilawan, kining imong giingon nga nagsukuhay ka sa mga ngabil sa imong nagsukuhay ka sa mga ngabil, gitawag ka ko sa kabuang. Buang-buang mo ka. Nagkamuno nakasulti ko buang-buang. Ang Biblia, gigamit ko lang na ay mga pulong din sa Biblia nga nagihatag ang pagpadayag nga ang taong magsukuhay, gitawag ng buang-buang. Nya, di ba ikaw, nagsukuhay ka sa mga ngabil, daan pa ng kaniad to. Nga ikaw nagahimo niya ng mga bahina. Kusa ayaw ko, munang ingon, ayaw ko gamiti anang bot-bot. Kay kanang tanan nga akong gisulti, nakapatik sa Biblia, ang kanang bot-bot lamang. Kadtong mga tao nagsulti, walay pasikaranan nakasulat sa Biblia. Di ba ikaw bot-bot? Napa? Minumdum na ko ni mo yun, kay namina magyug ka karon. Matod pa nimo, panahon ni Apostol Pablo, siyan naduna daw kunoy mga tao nga nagdili sa pagpangasawa. Gisaway na ni Apostol Pablo sa ilang panahon. Nangungutana ko nimo sa gireplyan tika sa text. Asa mabasa sa Biblia nga dunay mga pundok nga gisaway ni Apostol Pablo. Ingon ka. Mag-research pa ka. Hangtod karon wala. Di ba? Usa na sa pagpamutbot nimo? Busa dili ka mag-ingon. Ako imong ingnan mamutbot. Nga naa pa. Bukbot ka kanda ko. Ang edad ni Adan 6,000 hangtod karon. Nya ang Biblia nag-ingon 930 ang edad ni Adan. Kisa may namutbutan aron. Ako, ikaw, nibalik sa imong kaugalingon ang kanang imong gibuhat diri kanako. Sa Biblia, mga mahal nga mga higala ug mga kaigsuonan. Sa Biblia, gihatag ba ang paghulagway sa mga tao basta mamutbot? Basta mamutbot, mabalik ng iyang gibuhat nga iyang giingon diri kanako nga ako namutbot. Ang Biblia nag-ingon sa Abias 1:15, kay ang adlaw ni Jehova adol man sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat.
kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Ang imong gipanulti nga ako imong giinan namutbot ko, ikaw ra namutbot sa imong kaugalingon. Wala diri ka nako kay ako doon ako gibasihan. Pero ikaw kung nagbasi ka man pananglitan sa imong utok ug ang imong utok nga imong gibasihan nang gawa sa imong mata. Hibaw kag unsay ni gawa sa imong mata. Muna ay dili sa ingon nga dili nako kanang tubagon kini imong mga pamahayag. Pero niya matud pa nimo nag ngilog mi og mga bersikulo sa Iglesia ni Cristo no wala. Kining pinadayag sa ako nang gibasa ni adtong nangaging mga Domingo. Naghisgot kini nga dunay manulunda. Unya kanang manulunda nga gisgutan sa Biblia, dili kana ingon spiritual being. Naana siya material. Basta sugoon gani sa Dios, spiritual man o material man, gitawag na sa Dios og manulunda. O mangani nga gibasa nako ang Mateo, kung basaw nato kining unang hubad sa King James Version, ulat ni atong tuig 1938 edition, kung kini may atong gamiton ang pagbasa, basahon ko kining Mateo aron makita nimo nga dunay tawhanon nga kinaiya nga dagon og manulunda. Sa kapitulo 11 ug ang bersikulo 10 hangtod sa 12 nga atong pagbasa gingon, siya mao ang hingtungdan sa nasulat ani karon akong gisugo nga ang akong manulunda sa atubangan sa imong naong nga nagaandam sa imong dalan sa atubangan mo. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga sa mga nangatao sa mga babae walay usa nga mitindog nga balabaw pakanguhan nga Bautista apan ang labing jutay sa gingaran sa langit labing dako kay kaniya. Ug sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista hangtod karon ang gingarian sa langit naganto sa paglugos ug ang mga maglugos agaw ni anak pinagi sa kusog. Ug matod pa sa bersikulo 18 kay kini si Juan kung basahon nimo ang bersikulo 13 hangtod sa 14 kay ang tanan nga manalagna ug ang kasuguan na nagtagna hangtod kang Juan ug kung pud kamo magdawat kaniya siya mao kadtong Elias nga umalani. Sa ato pa si Juan kita mao na si Elias nga gisaad sa Biblia nga matud pa sa Biblia nga ipada ni si Elias nga ang katumanan ng matao mao si Juan nga Bautista. Basahon ko kining kapitulo 4 ug ang bersikulo 5 ang pahayag sa Biblia. Ani karon ako ipadala kaninyo nga si Elias ang manalagna sa di pa maabot ang dako ug makalisa nga adlaw ni Jehova. Si Elias ang katumanan ana nga ipadala kinsa man ang pagtungana. Si Juan nga Bautista siya ang magaandam sa dalan sa Ginoo. Pusa siya gitawag og manulunda karon. Kay ang pinadiya kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 3 na may manulunda nga upa. Ug kanang manulunda mo nang giingon sa Biblia sa Roma, mga higala balikong kulang paghatag o pagpadayag dere, kapitulo 13, versikulo 1 hangtod sa 4, nagingon, kinahanglan ang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamanan kay walay laing pagulutan gawas sa gikan sa Dios. Ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios busa ang mga musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpanukol may agom sa hukom sa silot. Kaya ang mga pumunuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kundi sa dautan. Buot ka bang dili malisan kaniya nga naa sa kagahom nan buhata ang maayo ug mabatunan mo ang pagdalay gikan kaniya kay siya ang sulugoon sa Dios alang sa imong kayuan apan kun ang dautan mo imong ginabuhat angay ka nga mahisalaag kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada siya mao ang sulugoon sa Dios nga sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang
kapungot diya sa mamuhat og dautan. Sulugoon man, pag ingong sulugoon, gitawag ng manulunda, kanang upat nga naa nagpugong sa hangin, suma sa atong mabasa, giingon, balikon ko ang Pinadayag Kapitulo 7, versikulo 1. Tapos hindi nakita ko ang upat na manulunda o nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta o nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muyot sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Ang upat daw ko ng manulunda nagpugong sa hangin. Kanang hangin ra ba dili na literal bang hangin? Kay kung basahon nimo ang Biblia nga kita mayon sa protestante, makapasok ka ng hangin. Suma nga atong mabasa sa Jeremias Kapitulo 4, mga higala ko. Akong basahon ang Kapitulo 4 sa Jeremias, Kapitulo 11, hangtod sa 12. Mabot ang panahon nga ang katawan sa Jerusalem, may balawan nga do'y makapasong hangin, nga muhuros gikan sa kahawan, kamingawan, ug muhakop kini sa katawan sa Ginoo. Dili kini huyuhoy, nga mupalit sa taho. Ang hangin nga ipadala sa Ginoo kusog kaayo karon ang Ginoo mismo ang nagpakanaog og silot sa iyang katawan. Kaya punong hangin nga iyang iyang ipaanhi sa lugar sa kalibutan, gipasidan-an ang katawan diha sa Jerusalem nga dunay usa ka hangin nga makapasong hangin. Kusag dili ta ng panahon nga gamiton atong hangin. Nilabi na anang bagyo, sindom, anang uwang pang mga klase sa bagyo, dili ka na itong kanang mga hangin nga atong nasinati kaniadto, dili ka na mao ang klaseng hangin kay kanang hangin nga gipunggan sa upat ka manulunda. Dili na manulunda nga spiritual being, kundi mga kagamhanan nga gitukod sa Dios. Hain man kini mga dagkong nasod nga gitawag nga muna ang Dios mo nag-install kanila. China, Amerika, Great Britain o Russia, puros na sila adunay equal power na sila. Kung ibutang na gani na, kay gingon man nagpugong, sa paagi sa pagpugong, gingon man na sa Pinadayag 9:14 nga may trumpeta, nga nag-ingon sa ikanom nga manulunda nga may trumpeta, puhi ang upat ka mga manulunda nga gigapos diha sa dakong suba sa Euphrates. Kana din pagpugong, gigapos din na mga mahal nga tigpaminawan. Busa kanang gigapos, nag-ingon sa versikulo 15, o gibihiyaan ang upat ka mga manulunda nga giandam alang sa takna sa adlaw sa bulan o sa mga tuig sa pagpamatay sa ikatulo kabayan sa mga tao. Puhi ang day na tanaw o nakita na sa pananaw ni Juan Evangelista nga dunay upat ka buhing dunay upat ka manunod ang pugong sa akin. Ang pagpugong mao ang paggapos, kay dili man na gapos nga literal. Kay sa ato nang nabasa ni atong miaging mga Domingo nga kanang gapos dili na gapos nga pareha nga gamitan nimo og pisi. Gitawag gyapon na siyang pisi sa kabakakan, kay ug mopatay ka gani, manglimbong gani ka, gigapos ka ni anak. Kay basahon ko ang Isaiah 5:18, Kapitulo 5, versikulo 18. Kiniadtong mga nanaguyod sa kadautan, pinagi sa mga pisi sa kabakakan, ug sa salaingon sa pisi nga gigot sa karumata. Basta dautan ganina, gitawag na siya sala. Diha nagapos ka, busa kanang nga tensyon nila sa nakalaraing mga dagkong nasod, Amerika, Great Britain, o Russia o China, kay diha sa Euphrates, ang gitiliwad-an sa Tigris Euphrates ang kanang Mesopotamia nga sa kabaguhan mo ng Iraq. Kung kana unya mulihok na unya na, kay kanang naa na muyo din ha, kay dahamang din magsugod ang kanang ikatulong gubat sa kalibutan. Munang giingon, gamo pa sa rupot unya ning ato ang kahimtang. Pusa, unsa may buhaton? Munang giingon nga dunay timbre. Ang timbre nga naa luwas sa tao, mao kanang timbre, dapit na sa Espiritu Santo. Busa, atong mabasa ka na nga ang timbre alang sa kaluwasan sa tao, mao kanang timbre sa Espiritu Santo. O sa prueba, balik kong gyapon na po pagbasa ang Efeso Kapitulo 1, versikulo 13.
Pinaagi kaniya kamo usab sa pagdungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita. May tungod sa pagluwas kaninyo usa ng panuon na kamo kaniya. Gitimbrihan kamo ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa ang Espiritu Santo timbre alang sa kaluwasan. Karon sa tanang mga relihiyon, sa tanang nakalalaing pundok, ang ilang gipatuo mao si Hesukristo. Alang kanamo amo ihatod diha kaninyo aron ikaluwas ninyo mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga kanunay namong gipadayag dinhi sa kahanginan, sa katumanan. Mao si Divine Master, Master Tomas de Eugenio Sr. Siya among gipadaila kanunay. Kaya ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo magbaton og lawas. Sahi ni atong Espiritu Santo nga midangat sa adto sa Pentecostes, sa adto samahan dili to sa atong Ginoong Hesukristo. Katong saad samahan motong Espiritu nga giingon dila daw kalayo nga mipatong sa tagsa kanila. Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 sa 4. Pusa katong nadawat nila ang Espiritu Santo, motong Espiritu Santo nga ilang nadawat dila daw kalayo. Pero ang saad sa atong Ginoong Hesukristo lahi. Kay matud pa ni Kristo siyang pahayag sa balikon ko pagbasa ang Juan kapitulo 14 bersikulo 15 o 16 nga atong pagbasa mga higala o mga kaigsonan. Ingon ini nagapahayag. Balikon ko ang pagbasa. Kaya aron inyong masabtan, masilsan sa inyong alipatakan. Kung naigugma kamo kanako, o matod pa ni Kristo. Pagatumanon ang akong mga sugo, ug akong mga muyo samahan, ug kamo iyang pagatagan ug laing malalaban nga magig-uban kanyo hangtod sa kanturan. Matod pa ni Kristo, ang Espiritu Santo nga iyang giampo samahan, ipada dinhi sa kalibutan. Pag-ingon nga lain sa to pa, doon day unang na padala. Kay mula pa di ta ko moingon si Kristo nga ipadala ang lain. Kay naa may lain na una. Nya ang kanang lain munang magbaton gyud na siya og lawas. Kay kitagna kana sa Biblia, unya kanang Espiritu Santo nga atong kini Espiritu Santo nga kanunay nga among gipadayag kaninyo. Munang giingon sa Biblia nga gito sa pulong sa Dios. Kung basahon nimo ning Juan, ang atong gibasa ang Juan kapitulo 14 ug ang bersikulo 15-16, atong ikuma ngadto sa 26, pero diri na nato basahon ang pulong sa Dios. Gingon, apan kun makagika na ako, si Kristo nagsulti, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan. Muni ang iyang giampo ni Kristo. Puli kanako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanan mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Mupuli man kaninyo Espiritu Santo ang gisaad ni Kristo. Ngano mupuli man ang Espiritu Santo? Sa atong nabasa, si Kristo ra ang muhatag og tin-aw niini mga higala. Basahon ko ang Juan kapitulo 16 bersikulo 7 hangtod sa 10 ang atong pagbasa. Kuma 13 hangtod sa 15. Nganong mupuli ang Espiritu Santo? Sa atong nabasa sa Biblia, wala man may ingon na mugbot. Sahi ang hunahuna ni Yunerke na sa Carmen Bohol, Yunerke Amergarbo, nga namugbot daw kunumi. Kung di man siya mudawat ni Master kay para niya, di man kini siya kay tao nga lang ni. Wata kay bao nga si Kristo tao. Gibasa po naman na atong nangaging mga Domingo sa kapitulo 10, versikulo 30 hangtod sa 33, gingon, ako ug ang amahan usara, matod pa ni Kristo. Unya ang mga Diyo namunit na usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya ug kanila si Jesus dito pang ingon. Gipakitaan ko kamo daghang mga maayong buhat gikan sa amahan. Unsa ba ini mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabatoon. Tubag sa mga tao, sama ni Yunerke Amergarbo. Kani mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, batoon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og mayo, kundi tungod sa pagpasapala bato sa Diyos kay ikaw nagpaka-Diyos nga tao ka naman unta, di ba parihara mo gunahon na? Ha? Di noon, maminaw ka. Kung unsa ang among ipamatud-an, wala mi mamutbot. Kung nag-ingon mi nga Espiritu Santo tao, maadlaw ra nga ikaw magpasol ka ra. Kaya ang akong pagpamatuod, ang timbre nga ikaluwa sa tao, mauna ang Espiritu Santo.
Busa ngano ang Espiritu Santo nga mupuli na sa iyang dapit sa atong Ginoong Kristo? Basahon ko kini Juan sa ako nang giingon kapitulo 16 bersikulo 7 hangtod sa 10 nga atong pagbasa. Dayon ko mat sa 13 hangtod sa 15. Ngani sugilan ko kamo sa tinuod nga may alang kaninyo nga mopahawa ako. Nara. Puntos atong giingon sa atong Ginoong Kristo. Kaya kung dili ako mopahawa, ang malalaban dili mo anak kaninyo. Apan kung mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug ining kabot na niya iyang pilo ng kalibutan may tungod sa sala sa pagkamator og sako. May tungod sa sala, kay sila wala man mosalig kanako. May tungod sa pagkamator kay ako matuman samahan, ug dili na kamo makakita kanako. Kay nganong do na may paghisgot sa atong Ginoong Kristo nga ni may puli. Kay siya dili na magpakita. Matod pa na kung moabot na kanina, kamo dili na kamo makakita kanako. 13 atong pagpadaynon pagbasa. Hangtod sa 15. Inikapot sa Espiritu sa kamaturan, kini siya magatultol kanyo nga tos tibok nga kamaturan. Kasi dili magasulti siya kinung pagbulutan. Hinunuang iya madungog mawang iyang igasulti ang mga butang nga malabot iyang itugan kaninyo. Siya magapasinuog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako. Ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang ginahuptan samahan kini ako. Maman gani nga tingon ko nga siya librado sa lay malaban ng Espiritu Santo. Magakuha sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang mga butang nga nasa atong Ginoong Kristo kuhaon sa lay malaban nga maong Espiritu Santo. Pusa ang hinungdan nganong dili na lugar. Nganong hinungdan nganong naay mo puli. Tungod kay ang mga butang sa atong Ginoong Kristo kuhaon sa lay malaban nga maong Espiritu Santo. O kini siya mo ay magatudlo sa tanang mga butang diya kaninyo. Siya magtudlo. Pusa kay siya may magtudlo. Muna siya ang ikaluwas sa tao unsa may itudlo. Katong nakopta ni Kristo mga pulong dito nga iyang tudlo sa mga tinunan, gani iya pa nang gigamit sa pagpanambal. Katong pagpatambal niya sa kababae nga patay na, gingnan, gigunitan niya, ifata, atong basahon mga higala, talita kumi. Ang pulong nga talita kumi, nga sa kahulugan, bumangon ka. Pag imong ifata, sa kahulugan, maabli ang imong igdulungon. Muna ang mga pulong dito ni Kristo, o kana gikuha na sa Espiritu Santo, o ang Espiritu Santo mo ang magtudlo nining tanan. Ano mga butang kay mo abot ang panahon. Nga kining tanan nga sa kalibutan, maabot ng kining ikatulong gubat sa kalibutan. Unsa may gamito nimo? Unsay gamito nimo kay ang yuta paghimon mulay sulod gayon. Mabasa na sa Isaiah 24 bersikulo 3. Kuma 6. Kay pinaagi ni anak, malaglag ang yuta, aron ang yuta ang mahimong ulay sulod. Pinaagi sa kalayo o tonglo. Ug jutay lamang ang mahabilin lamang kadtong nakasabot sa mga butang nga diin among gipaila kaninyo ang nagtudlo nining tanang mga butang mao si the Divine Master, Master Tomas de Eugenio Señor. Mga Panginoon ako, na kining tanan nga akong pagpadaya karon dapit sa Espiritu Santo, muni siya ang atong ikaluwas. Sampiton lang nimo ang iyang ngalan. Pero niya, ikaw Yunirke, ang butong tinuod ba yun ang imong ngalan? Kung nagtakuban ka man gani Yunirke, ha? Kung ikaw nagtakuban, kay ang mga tao kaniadto nagtakuban, ang dangatan namatay. Busa ikaw, magtakuban-takuban ka, ang imuhang dangatan, mausap ka ng kamatayon nimo. Basahon ko, kaya pa may gamay nga minuto, gingon. Sa basahon sa mga hari, unang hari, kapitulo 22, versikulo 29, taas-taas magyud kini. Hangtod nga itong mabasa kung sa dangatan kining usa ka tawo nga nagtakuban siyang kaugalingon. Gingon. Biblia nga gitambayon sa Protestante ug Katoliko ang pagkumay balita Biblia. Usa ang hari sa Israel nga si Ahab, akab man sa King James Version, ug si Josaphat, ang hari sa Juda, misulong sa Ramot Gilead. Umingon si Ahab kang Josaphat, magtakuban ako nga magkigubat apan ikaw pagsulog sa harianong mong biste. Busa ang hari sa Israel miadto sa gubat nga nagtakuban. Ang hari sa Syria nagmando. Ug 30 ka kapitan sa mga karwahe siya mingon, ayaw ka mo pakig-away sa ordinaryong tao o sa mga gamhanan kundi sa hari sa Israel lamang.
ug sa dihang nakita ni si Josaphat sa mga kapitan sa mga magkarwahi, sila miingon sa walay duwa-duwa siya mao ang hari sa Israel. Busa mipatubang sila aron sa pagkig-away kaniya ug si Josaphat misinggit. Ug sa dihang nakita sa mga kapitan sa mga nagkarwahe nga dili di ay siya mao ang hari sa Israel, wala sila mo padayon sa pagbukod kaniya. Apan may usa ka tawo nga natagha pagpana og naigo si Akab ang hari sa Israel ug tinagduan gayud sa iyang salipod sa dughan. Busa mingon siya, nagdala sa iyang karwahe, balik og ilakay ako kay samaran ako. Ug misamot ka ang gubat natong alawa og si Hari Akab nagsandig sa karwahe nga nagatubang sa mga Syrianon hangtod namatay siya sa pagkagabi. Namatay si Akab, si Ahab. Busa kay si Ahab nagtakuban man, namatay niya ikaw. Ang imuhang kontra niya iro. Yun kay kung tinuod na kung wa ka magtakuban, iro gyapon imong kontra. Nagtakuban ka, iro lang gyapon imong kontra. Timani lang na. Manginaot lang ko yun kay kini among pagpadayag may tungod sa Espiritu Santo. Kini siya mao ang atong ikaluwas. Busa akong gihangyo ang tanan karon sa mga higalang nga nag-view karon dinhi sa Facebook ug nagmati sa nagkalaing mga radio sets. Ako nagangyo. Timan ilang ninyo kining akong mga pagpadayag karon may tungod sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nining atong panahon karon. Sumala sa akong nang nabasa, nagkuha sa tanang butang nga naa sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa pa may inyuhang sampiton diha sa atong Ginoong Hesukristo nga samtang gikuhaan sa mga butang. Sa manghinaot ako sa sunod atong pag kita gyapon dinhi sa programa dinhi sa istasyon ng DWL, mingon lang ko nga sunda ako ninyo sa matag adlong Domingo. Ako pag ipadayag ang tanang mga nakasulat sa Biblia aron kita makaangkon sa kaluwasan nining umaabot nga kapanahon. Sa mga mahal nga tigpaminawan, o mga kaigalaan, o mga kaigsuunan, wala naman kitay oras. Sa ngalan na lang sa bulaan nga magtutudo. Divine Master, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini inyong alagad, Brother Aquilino Valencia, mingo na lang. Daghang salamat sa inyong pagpamati o maayong hapon kanatong tanan.